Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong butaga atong ilahon kini usa ka batan-on nga buholana nga midaog karong bag-o sa usa ka International Weightlifting Federation Cup nga gihimo online. Mga kapuso, ato mas ilailahon pa siya o ganong nainganyo man siya ning maong matang sa sport. Makauban nato ang 17 anyos nga si Vanessa Sarno. Good morning, Vanessa. Morning, sir. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga nganong nainganyo man ka aning weightlifting unsa may istorya di Ivan. Kanang sa una, sir, wala lagi milingaw maglaag-laag rami niya. Mulabay rami sabay sa mong coach, sige na miglabay-labay adto niya. Mutod di kuan mi sa mong coach ipaila-ila niya sa weightlifting niya nga try na mo ang weightlifting, so ayan na mo mag-asa og barbell. Dili pa jud ko kadaog adto sa una, dili pa ko ka-move sa bar. Mutod kahoy pa ko. Ano sa pila ka man, sumoto nakadaog na kog kahoy ay kanang bar jud. Katong bar nga pang laki tong 20 kilos nga bar. So mo ka puna mong lingaw sa abi na ko sa una kay wala ara lingaw ra to kanang walay maingon ani, walay mga competition sa laing lugar, walay competition sa mga gawas, kanang dula-dula lang ba, kanang practice lang. Nya mo to nga nakahibaw mi nga makadong mi og laing lugar, ganahan ko niya. Hangtod sa nakuha ko og national team. Di ba ang uban siguro nga mga tao murag dili kayo open sa weightlifting alang sa mga babay like you, pero ikaw imo jud gipamatud-an nga kaya gyud ni sa mga babay. Yes, sir, kanya ang uban kay moana nga maot daw kay makaputot daw sa mga babae nga makadako na. Muy lang kuan sa weightlifting, sir, nga. Puto nga dili man lingaw siya kanang ma-enjoy ka kay makatravel ka sa laing lugar. Then ako silang ingnan nga dili na sila magpatuon ako nga kaya daw sa mga dili daw kaya dito sa mga bae. Sila mo to nga kaya. Puto gusto na ko nga i-prove nila nga bisag bae ka kaya nimo nga sport. So pila na may maximum nga imong maalsa, Van, sa weight? Sa snatch, sir, ang nadaog na ko sa duwa kay 93, then sa clean and jerk 118 kilos. Yes, sir. Kaning labing bag-o nga competition nga imong gidaogan, Van, can you tell us more about this? Kay online ra ba no, lahi ni sa imong usual nga mga competition nga giapilan nga moadto gid mo mismo sa venue? Call, sir, nabaguhan ko kay ang time sa Peru kay hapon mga 1:30 PM sa Peru nga time. Pero og sa Pilipinas, sir, 2:30 AM. Kanang sa buntag. Puto na nasak ko nga nakahibaw ko nga buntag tayo sa akong dula. Nagtraining ko before kanang 2 weeks before ang duwa nako, training nako kadlawon sa kayo sa buntag. So kumusta unsay ikapila man ka ato imong place ato, Van, kay we heard nga daghan-daghan kag napildi pud ani nga mga uban nga mga players pod, ang athletes pod gikan sa lain nga mga nasod. Unexpected nga mag-gold ko. Kay wala ko na-expect nga mag-gold ko kay para na ako kay silver ako kay sa start list or sa lineup na modula pang second ra akong record akong alpha nga the best na akong alpha pang second na siya. Nya mo sa pagkadua ana ra mi nakakuan nga pwede ko mag-gold na ako chance mag-gold. Mo to di ko na ako tanong gibuhat na ako para makuha ang gold. Van, unsay reaction nimo nga gihinganlan na ka sa uban nga sumusunod kuno ni Heidelin Diaz? Nalipay ka din. Kay inyo sila nga ako ko ni next ngayon ana Heidelin Diaz. Kinsa di malipay nga Olympian man si Heidi. Inana. Wala lang pero na-cool ba kay dako sila expectation ako pero wala matakahibaw sa future. Van, how is your day like? Kapila man ka mag-train sa usa ka semana, and then unsa man puy pamaagi nimo sa training gyud nga buhaton? 3 hours to 4 hours akong training, sir. Then
uli ko sa balay na mo, then mga hapon, balik na po ko sa gym, kahit po ko matulog, then buntag sa'yo na po, balik na po ko, muna na raong everyday content. So far sa imong mga nadagaan sa imong mga accomplishments, dako punig natabang Van, labi na sa pamilya. Yes, sir. Kaya kanang mutuod yun ko nga na pamaagi sa ani nga sports, ani na ko maluwas akong pamilya sa paano mo karon. Para na sa kinabuhi ko. Alright. Van, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw karon labi na mga batan-on sa mga mahilig sa sports, unsay imong gustong i-share nila coming from you? Kanang kuan lang, dili lang gid mo never give up. Kanang no pain, no gain jud. Kanang in pain na kad, ayaw i-give up. Kanang you are already in pain. Dapat i-reward mo ang kuan, dapat ma-worth it imong mga pain. Wow. Di lang yun mo surrender yun ay bisag nasakitan na. Yes, sir. Alright, daghan kay salamat Van sa pag-uban kanamo karong buntaga o pag-share sa bug inspirasyon sa ato mga viewers. Thank you, Vanessa Sarno gikan sa Tagbilaran City. Thank you, sir.